Salmo Kapitulo sa gatos 24. Ang Diyos manluluwas sa iyang katawhan. Kung wala pa mudapig kanato ang Ginoo, unsa kahay mahitabo, tubag o Israel? Kung wala pa mudapig kanato ang Ginoo, sa dihang nakigubat kanato ang atong mga kaaway, gilamoy na unta kita nila nga buhi, inig silaob sa ilang kasuko batok kanato. Gibanlas na unta kita sa baha ug nalapawan na unta kita sa tubig ug nalumos na unta kita sa kusog nga sulog. Pasalamatan ta ang Ginoo nga wala motugot nga malaglag kita sa atong mga kaaway. Sama kita sa usa ka langgam nga nakaikyas gikan sa litaag sa mga ngayam. Nabali ang litaag ug nakalingkawas kita. Ang atong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta.